karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play them. Doon naman di sakyanan nga muso din, hi? Ay, panuwi ka, salbahis! Hapit ko maligsin ni Mada! Visit ka da! Oh. Nga nung ni Magani Dabita, ha? Gisundan ba ko nimo? Oh. Unsay gisundan? Hoy, Ian, bilang kabuwan na taon ko din hino? Og ayaw paghunahuna nga ikay gisundan ako din kay dili ka importante nako. Ni agad mo magtago din og ang traidor nga Paul. Ngano nakahiskot man ka ni Paul? Ngano nakakita ka niya din Way tinaguan nga magpabiling tinaguan, oy, Alexa. Klaro na kayo nga si Paul ang amahan sa imong... Diba? Nganong wa pa man ang mudako ang imutihan? O gusto may labot ni mo kung dili mo dakong akong tiyan, Aber? Nagpakuha ka? Hoy! Di ko kriminal ha? Ngayon na lang kayong mapatay anak. Kurwa ba ka magpakuha? Dako na unta ng tiyan ni mo ron. Oh, nailat ka? O sa'y nailat? Dili tinod nga mapdos ko. Busa, wa may umaabot nga anak ni Paul. Che? Hoy! Hoy! Traidor! Ikaw ang traidor sa imong amahan o dili ako! Unsay ako, ha? Unsa? Aray! Ako? Iyan na sa ba? Ngano ni ano masabtain ni sitwasyon na, ha? Nganong init man yun kay kanako! Wako'y sa ni mo! May sa ka! Dako kag sa... Ambot ni mo! Nayabot naman tingali ka? Diyan na ka, oy! Bayaran mo ang imong gibuhat sa kong kinabuhi, Alexa! Ni ano sabday ining napita si Ian? Unsa may akong buhaton ini? Ni ano sa bining napita si Ian? Alexa? Oh, naunsa man ka? Kaluspad gud nimo. Kuan man gud ma. Nakita na ko si Ian ining napita. Uy, siya gyud ang imong nakita? Siya gyud ma. Kinakalalis naman sa mi. Sige ma, maligo na ako. Ay, makalagot. Usa may imong gikalagutan, Ian. Pa? Niya ka? Oo. Nga nang gusto man kang mag-inusara din, Ian. Habi ko ba og na-enjoy ka na sa imong bakasyon din, Unsa man yung imong problema, Ian? May mo ba sultihan ko nimo? Okay na ko din, pa. Dili ka okay sa kong tanaw, Ian. Tanaw wala ko rin imong hitsura sa samin. Kung mao ba na okay? Gitugkan ka na og bungot. Murag gani og dili ka naganahan nga motiman sa imong kaugalingon. Ngipabakasyon ta ka dinhi aron makapanghuna-huna ka kung usaon nimo ang imong kinabuhi. Pasag lang ko pa. Ma-okay na ko din, Kana bang pagsigi nimo inom ang giingon nimo nga makapa-okay nimo? Unya, nagpabiya ka pa ni Binoy din Nganong gusto man kang mag-inusara? Gusto lang ko maghuna-huna og maayo pa. Kanang ako lang usa. Dili, Ian. Unsay buot nimong ipasabot pa? Nahibaw ko nga doon na kay problema. O kinahanglang imo lang isulti na ako.
Nagkinahanglan nimo ang atong kumpanya. Ayaw intawon pagpadaog sa imong gibati. Dili ka ingon di ana. Doon na kay solusyon sa tanang butang. Kung doon ay makahasol nimo, doon na kay buhaton. Pa, pasagdi lang una ko din Kinahanglang may kauban ka din Kay tingalig, makahura-huna kag dautan. Oh, pa, di na ko bata. Kung dili ka na bata, ipakita nga dako ka na ug husto ka na sa kabuot. Kung unsay gipitik sa imong kasing-kasing, tumana kini. Apan kinahanglan nga sigurado ka nga way masakitan. Oh. Pa, wa ka ba masakiti sa gibuhat ni Alexa nimo? Oo. Nganong nakahiskot ka man ni Alexa? Ni Asia ining dapita. Oo. Iyan pamati. Kung unsa man ang gibuhat ni Alexa, mao kato ang angay niyang buhaton. Hangtod ba ang iyang pagpangilad nimo nga may anak siya? Iyan. Sa dili ka pa mohukom sa usa ka tawo, kinahanglan nga magsusi una ka sa tinuod. Iyan ang garbo moo'y muguba usahay sa imong pangandoy. Usahay, kinahanglang ipaubos na to ang atong garbo aron makabot na to ang kalipay nga atong gipakita. Pa, Duha ka buwan na lang akong ihatag nimong bakasyon. Sud sa duha ka buwan, kinahanglang malipayon ka na nga mupauli sa syudad. oh, Sige, mubalik na ko sa syudad. Tuod, kini ang ibutang sa imong hunahuna. Ipakaslan ko sa Alexa aron mubalik ka. Kana lang ang rason. Sige, enjoy sa imong bakasyon. unsang tong iyang gisulti. Naghinuktok naman sa blagi ka din hisluyo. Ma? Nganong maglakot magyud si iyan ako? Nakasa, gitinghali ka niya. Mao nga naglagot siya nimo. Usarisa nga akong nahibaw-an nga akong napuhat, ma, nga iyang gikasuko. Unsa man? Ang ako lang pagpagkasal siyang amahan. Diligid ko niya madawat, ma. Unya, pila na kapuhan nga wa may makita. Pero ganiha, sa dihang nakasugat ni, maulang gihapon ang iyang sinurtihan ako, ma. Ang kasuko siyang mga mata, maulang gihapon. Kun mauna, dunay laing hinungdan kung nganong nasuko gihapon siya nimo. Bossing, ni anasab ko. Nibaw ko. Pinanggagit kasi mga mahan bossing, oy. Kay di gud kaniya pabiyaan ako din Uy, kalawom naman ni mo panghupaw. Kinahanglang buhaton ko ang angay na kong buhaton, Binay. Ha? Unsa man na, bossing? Bayran mo ang gibuhat nimo sa kong kinabuhi, Alexa. Nayapak man tingali itong tawhana. Nga nang silutan man ko niya, nga wa man gid ko makasa niya. Yapak yun. Ablihan lang una na ko ng bintana. Kanindutan awon sa mga suka sa dakong bahay sa pungtod. Nagkilak-kilak ang upan. Nagilak-gilak ang mga suga sa ubos. Naagid diha ang maldita. Sigurado gid. Bossing, niya na ang Diyos nga mo gipangayo. Milagro nga nag-juice lang takaron, bossing.
Busing, gikulbaan ba ako nimo? Nga naman, Binoy. Hilumon magud ka kaayo man mo biya si Sir Ed. May giuna-unan ako. Unsa man busing? Limbihay ang usa ka kwarto sa silong, Binoy. Kadtong nag-atubang sa dakong wanang sa syudad ug sa dagat. Mubalhin ka dito? May umaabot ang bisita. Unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!